Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maayong buntag. Atong gidala ang atong mapasalamat sa Ginoo sa laing adlaw nga kita iyang gitagaan ug gayunan nga makamata aron madayon sa atong mga buhat, pangalagad o panginabuhi. Pasalamat sa Ginoo niini og dala nato usab ang atong mga panginahanglan ng atong Iglesia Santo sa misa. Sa tanang nga panginahanglan usara ang pinakaimportante ang atong panginahanglan sa Ginoo. Mga Ginoo, naron kita ang ngayan atong pagsaulog karon ito kita sa Dios ang atong mga kalapasan, atong pangayoon kaniya ang pasaylo. Nagakapisal ako sa Dios magahom sa tanan, ug kaninyo may igsuon kay nakalabas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, dakong sala, busa ng amuyo ako sa Santa Maria kaning ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo may igsuon aron niyo ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon kita sa Dios magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo nga amuyo kami, tanawa ang imong balay, o pagpakatakos paghimo, nga ang imong katagaan sa grasya sa pagtuo, mga dawat sa bahay nga walay katapusan, diha sa pagkabanhaw sa imong bugtong anak, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimong sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyuna ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni anak gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan ug sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea o sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Diyos nun o nagminatay sila sa pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag, nangadto sa nagkalaing-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe.
Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang nabuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog, ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakul ang nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan Musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Singgit kamo nga magsadya ngadto sa Dios, kamong tanan dinhi sa yuta. Awitig pagdayig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yawang may mayaong nga kadayganan. Ingna ang Dios pagka makataha sa imong mga buhat. ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta musimba unta ug mag-awit ug pagdayig kanimo. Mag-awit unta sila ug mga pagdayig ngadto sa imong ngalan. Umari kamo og tanawa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat dinha sa katawhan. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Iyang gihimo ang dagat nga yuta nga mamala. Lata sa suba nangagi sila nga nagtinihi. Usa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayud gutumon.
ang mutuo kanako, dili nagayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako, apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako. Ug ang muari kanako, dili ko gayud isalikway, kay nanaog ako gikan sa langit, aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko, mayong buntag kaninyang tanan. Mga igsuon, makabantay mo anang sayo sa buntag, makadungog mo sa tingog sa namaligya o pandisal nga recorded na. Muingon, malunggay pandisal, init pa, tagdos, palit na mo. Ug once makadungog mo ana nga tingog, maingganyo ka nga mopalit. Then pagpalit nimo, init-init pa ang pandisal, humot pa jud kaayo. Plus parisan pa jud nimo og init na kape. Sold na ang imong pamahaw, pwede na dili mamahaw. Ang pandisal makawala sa kagutom sa kabuntagon. Pero nadyod tay mas lalong nga gutom. Gutom sa kalag. Gutom sa tinuod nga kalipay. Gutom sa kahulugan sa kinabuhi. Unsa man ang makapabusog sa atong kalag. Unsa mampod ang makahatag og tinuod nga kalipay. Kinsa man ang makahatag og kahulugan sa atong kinabuhi. Ang tubag mga kaigsuunan ko makita sa atong ebanghelyo karon. Si Jesus mingon, I am the bread of life. Ako ang pan sa kinabuhi. Mga igsuon, importante kaayo ni nga pulong nga I am. Makahinumdum mong sa daang tugong sa Old Testament, sa dihang gipangutana ni Moses ang Ginoo. Unsa man ang akong isulti sa mga tao kung mangutana sila kung kinsa ka. Ang tubag sa Ginoo, I am who I am. Pasabot ani nga ang atong Ginoo walay sinugdanan, walay katapusan. Siya ang tinubdan sa tanan. Mao nga sa dihang mingon sa Jesus, I am the bread of life. Ako ang pan sa kinabuhi. Dili lang siya nag-ingon nga ako ang maghatag og pagkaon. Dili lang siya nag-ingon nga dili lang siya nag-ingon nga ako ang maghatag og pagkaon, kundi nag-ingon siya, ako mismo ang pagkaon. Dili lang siya muhatag og kinabuhi, siya mismo ang kinabuhi. Sa panahon ni Jesus, ang pan, tinapay or bread, dili pareha karon nga pang merienda lang. Sa panahon ni Jesus, ang bread, dili luxury. Maujud ang pinaka-basic nga pagkaon adlaw-adlaw. Maujud ni ang ilang daily food, staple food. Dili pwede nga walay bread. Kung kita karon dili kompleto ang kaon kung walay rice. Sa ilang panahon dili kompleto ang kaon kung walay pan.
Dili pwede nga once a week ra ka mukaon, dapat kada adlaw. Kay kung ning ana, maluya ka, maglisod ka, or basin magkasakit ka. Maupod ni ang pasabot ni Jesus. Kung siya ang bread of life, dili siya pang occasion lang. Dili siya pang Pasko or pang pista lang. Dili siya pang kung naalang kay problema. Kinahanglan siya adlaw-adlaw. Mga igsuon, ang kalag nga dili mukaon kang Jesus adlaw-adlaw, hinay-hinay nga magkaluya. Daghan ta ginakaon sa kalibutan. Kwarta, kung madato lang ko, malipay na ko. Relasyon, kung naalang ko'y uyab, okay na ko. Social media, kung daghan lang ko likes, daghag views, okay na ko. Success, kung dalang ko'y title o achievement, okay na ko. Maka-happy, pero kadali ra. Pero temporary ra. Parehas sa gihapon sa pandesal. Init sa sugod, pero mawala ang kainit. Lamian sa sugod, pero mahurot. Mao ni ang giingon ni Jesus, whoever comes to me will never hunger. Dili pasabot nga wala tay problema, pero pasabot natay kalinaw bisan naay problema. Natay kalipay bisan lisod ang kinabuhi. Natay kahulugan bisan usahay walay klaro ang tanan. Kay si Jesus ra ang makabusog sa atong kalag. Mga igsuon, atong pangutanon ang atong kaugalingon karon. Kung gikapoy ka, asa man ka mudagan. Kung nasakitan ka, kinsa ang imong duulon. Kung naay kulang sa imong kinabuhi, unsa man ang imong gipangita. Netflix ba, cellphone ba, barkada ba, bisyo ba? Og si Jesus, last option ra ba nato? Emergency ra ba siya? Mao ni ang kamatuoran nga sakit paminawon. Daghan ta ginakaon sa kalibutan, pero gutom gihapon ta. Kay nga naman mga kaigsuunan ko, kay dili si Jesus ang atong giunang gikaon, dili si Jesus ang atong gipili. Mga igsuon sayo sa buntag, ang tendero sa pandesal nagtawag kanato nga mag-ingon, malunggay pandesal, init pa, palit na mo. Pero karon, si Jesus mismo ang nagtawag kanimo nga nag-ingon, ako ang pan sa kinabuhi, duol na mo, dawat ako, mabusog mo, o hinaut unta, dili ta magduha-duha sa pagduol o pagdawat kaniya. Amen. Masaligon sa kamangyatagon sa Dios Amahan nga diha santos nga Eucharistia, mihatag sa iyang anak, isip kalanon alang sa atong mga kalag, ipadangat ato karon ang atong mga panginahanglan sa pag-ingon. Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangin kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magsaksi kang Jesus nga mao ang pan sa kinabuhi, niining kalibutan nga gigutom sa pupangitag kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, aktibong mangilabot sa papangitag solusyon sa mga panginahanglan sa atong kabus nga mga kaigsuunan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan,
Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo Amahan, panalangini kami. alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo Amahan, panalangini kami. alang sa mga biktima sa gubat. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diya sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo Amahan, panalangini kami. nga sila nga wala manginahanglan og Dios sa ilang kinabuhi, maalimahan pagbalik sa santos nga Eukaristiya. Magampo kita sa Ginoo Amahan, panalangini kami. nga ang mga masakiton makasinati sa mahigugmaong presensya ni Kristo, pinaagi sa pagdawat sa santos nga Eukaristiya. Magampo kita sa Ginoo Amahan, panalangini kami. nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo Amahan, panalangini kami. nga ang mga matuuhon nga mihalina nga mikalawat sa pan sa kinabuhi, mabuhi hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo Amahan, panalangini kami. Ulangit ng Amahan, tinuod ta kami magpasalamaton tungod sa gas santos nga Eukaristiya nga naghatag kanamo paglaom o kahulugan sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita ang akong iyong sakripisyo, ang tanan natong mga halad, ang atong mga panginahanglan, dunggon ug duwaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga pasalamaton kami kanunay, pinagi ni mga misteryo sa Pasko, aron ang kanunay buhat sa pagluwas kanamo, mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Mahan Dios sa tunhay magahom sa tanan, angay matarong gayon, nga magpasalamat, malipayon kang magdaig kanimo sa tanang panahon, ang panabi na gayon, nining may mayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo, gihalad, nga among sakripisyo sa Pasko, kay wala siya mong hulong sa maghalad sa iyang kagalingon tungod kanamo, ug diha sa iyong matubangan, nalipod kanamo sa walay hulong nga pagpanlaban. Si Kristo ay kahalad nga dili na matay, siyang kordero ang kanunay buhi bisan gipatay ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Kami nagasangyo sa imong himaya, duyog silang wayhuro nga pag-ingon.
Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos mga gasa, aron mahimong kinalang kanamo, ng lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas o bihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kininyo katanan og kana kay kini wa akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Nipasalamat, kanimo pag-usap, mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, og Panginoon ka mga tanan, gikan niini. Kay kini mga kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo ang iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik lagi. si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik lagi. Aron maghandog sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaymo kaming giisip nga ngayan matubang ug malagad kanimo. Himua kami ang mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan sa imong kalibutan ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pare, o kanamong tanan karon imong gitigom o gipanalanginan. Hinumdumi usab ang among suon nga nangamatay nga among hinumduman ng Santos nga misa. Malaumon kami nga sila mabanhaw, ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ug himua kaming angayan makaambit sa kinabintunhay, uban ni Maria ang inani ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, ami ko nga daygon, ami ko nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniyaman kaniya kaniya, gihata ka na kanimo gahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog gimaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-iusa kita pagkampog atong samahan uban ang atong kinahanglan atong gamiton ang mga pulong tudlo sa atong manubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo kay mo kaming luwason sa tanang daotan, hatay kami sa kalinaw grasya ning adlaw aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa Kristo ng iyong kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kay usa, ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig sunan. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugod nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, patalinghog ang among mga pagkampo, aron ang pagsaulog sa among kaluwasan, makatabang karamon ning kinabuhia, ug makapadangat karamon sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin ka natong Dios magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.